Anya laki din! Anya ti ko na ni Nanang lakay. Matuloy ka di da Manong Sander? Wan bakit? Dito ida ka nung gagnaan, tas asidag iti pagtrabahoan ni Manong, kan tapno sana na masapol ang agabang da. Mahit matkit di ano kasta, tapno adda kadwa tayo diti balay. Sa pala ko tawan nagbali na parikot. No agkikin na awatan tayo kiti, mayat talakay. Wana? Ne, alas 6 mat gaya man, agluto ak pa iti pangrabyan tayo. Adda ni nanang iti kusina. Madamang aglut-luto. Tulong akon, tapno awan ti maibaga na kanyak amanugang na. Anya lakit din bakit? Saanan? Kabaalan ni nanang radyayon. Maawatan na ka, tas ikamot tinaglaba kan nagdalos itay agsapa. Anya ter aramidam teri anak ko. Sandwich kan Diyos, Nanang. Asino nga'y timangan ka dagita. Para kada Manong Sander kan Manang Mara, Nanang. Sumangpot tayo tin madamdama saan ka di? Wan, ngam saan mo't aramidam da ita. Isuda mo'ten ati agaramid iti sandwich kan agtimpla iti Diyos no sumangput da. Saan mo't anarikat da ita. Okay lang, Nanang. Kabailakmat. Wan ngam kasano no mairwam da. Mairwam apag sirsirbiam ida. Nya kay lakit din, Nanang. Saan mo't siguro? Amumot siguro ni Manang Mara ti aramidin ano kwa? Sapay la ko mga roda anak ko. Diyak kayat di ma-stress ko nakmanan. Agmerienda kayo pa'y Manong Sander, Manang Mara. Agyaman kami, Terry. Da kayong matunti makamong agmerienda. Agsubliak pa dyan kusina, tamadamati luto may kininanang. Sige lang, Terry. Isu ka di day ti asawa ti kabsat mo, Sander? Wen bakit? Ni ipag Terry. Nagagod day ta bakit? Kastamad gayam ti langanay ti personal. Anyat kayat mo sa wen bakit? Ay, kwa. Awan. Sige, agmerienda takit din. Ani, mabisina ko. Agsapan bakit? Agriing ka dita, tagkapi tayo. Muna kan lakay. Tapno agigiddan tayong agkapi Kurang nga rod ti turog ko. Anya kalakit din. Kaya't naka makasarita ni nanang. Ras day taya. Saan mo't kidi Matlagayam. Intun madamdaman to. Nasapa pa yun. Ada ni ipag Terry jay. Tapno makapagbanding kayo mo't lang itabirat mo Saan pa man nga ita? Aginanaak pa yun Sige nga raw. Ibaga ngayon itong madamdamalangayin. Bakit? Rumor kan. Di mo disturbon ti pan naturog ko. Naimbaga bigat yun, nanang. Kastamot kan ka, Sander anak ka. Imanugang ko nga'y. Nakaturog pa lang. Anya, awan trabaho na aya. Awan nanang, nag-resign, ta makabannog ka numot yag trabaho. Ay ka talaga akasta Awan mo't tinala ka trabaho ka. Ag-apply to manin iti sa balay, nanang. Ay way, ni ading ildon nga, nanang. Nagrubwatan itay pay. Masapsapa ti trabaho na dayjay. Nagsagana mga roday, nanang. Ay katmangan ka pa ya anak ko. At dain luto mikin ni tire nga adubaw. Nasaya at magtanakariing kan, Mara anak ko. Mabisina ko, Nanang. At damakan ije kusina. Mangan ka. Nalpas kamin kinitiri itay. Nakaturog ka pa'y ngamen. Okay. No kayat mo ti prutas. At da prutas ijay ref. Mga lakalaang ijay. Di kagbabaen. Okay. Ay, itapay laang kat madlaw kong. Dakkel tinagdumaan da kinitiri.
Lakit din no asino tagin inaw. Si kamagayam, tere. Inawak lang dahil plato kung tasa, nanang. Ne, aguray ka. Tay tansamot dyan nanganan ni Mara. Wan, nanang. Sa dino tinapanan na aya. Nagsubli ti Seledda, idinalpas daan nangan, nanang. Anya, Amang ano na, bannog na una ngam agasam man dayta. Si kapay lang ti aginaw itinanganan na. Ay saan ka mo't akatulong dito? Okay lang, kanyak, nanang. Maawatak ti abirat ko. Kita anak ka, tamangan no mairwam katag feeling dun yan tumo dahil babae. Kumusta ka bakit? Okay lang, lakay. Sige ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang. Anya nga itinaramid mo itangal daw. Ay kat, nagluto ak manan At dati nag-order iti spaghetti kan palabok. Kan cake. Isong mati nararamid ko itay Mayat nga rod ano kasta? At the source of income mo. Wan, kaya't ko kumamot ti trabaho. Ngam amangan ko nak no ma-stressak to manin. Dito'y kalangan balay. Ipamaysam ti atensyon mo kan JR. Di bala, tadamat source of income mo. Kan makatulong ka pa'y kaninanang dito balay. No kasta ti ko nam, iso ti aramidak lakay. Mayat mo't lang tag-negosyo, bakit? Linyam mo tag-negosyo? Ituloy mo kat niya. At least, makaduwang pa ti anak ta. Un kaya, kumusta mo't ni Manang Mara? Saan kami pa nagsarita lakay? Numalpas amangan, kat agdiretso mo't ngamin iji Seledda. Amang ano saan pa nakapag-adjust, bakit? Aganos tayo pa lang. Apay asika ti mangilablaba iti bado damara, tere anak kaw. Naglabak ngamin itibado mi, nanang. Ay sos, bayam ta ilabana mo dagiti mureng da. Okay laeng, nanang. Ay no siya klaeng, saan nga okay ti kasta. Sigurado nga addamanen ilutom nga order inton madamdama. Bayam dagiti mureng da ta ilabana mo. Awan mo ti trabaho na. Dumngag kakadikanya kanak kaw. Wan, nanang. Narigat matlaang no si kati mga ramid iti amin. Ag feeling dunyan to ti daddo madita. Nasayat mo tarimwar ka si Kamara. Apay ka din, nanang. Kita mo't atar aramidam. No awan trabahom. Tumulong ka kumamot iti maaramid dito'y balay. Kita naurnong timurang yu iti asawam. Ngam di ka mataglaba. Ilabak to mo ilang nanang. Anya lakit din. Ano? Into nagbuutan? Apay nga agungot kayo ngay. Katsyak mo ti mga ramig kadagita. Kasano asa anak nga agungot? Kat kasla di mo matamutar aramidam dito'y balay. Alawanan. Aglabak intun madamdama. Siyak man nga minang katidakas iti matang yo. Anya lakit din aya. Apay adi ka rumor ba kay? Ay tagpopopok iti silid tamit yung tararamida. Masurunak kininanang mo. Apay ni nanang? Kanya tinaramid naging ka? Pinagsasawan nakit din iti agsapa. Apay ka now? Ay, jak mo akin ninanang mo. Nagadulakit din nga muna. Amangan mo't no dadadaulan nak ngamin da ateri. Iraman mo pa yun ti abirat mo. Una, taiso mo't ti feeling close na close kininanang. Sigurado nga adda pa ng dadaal arumrumor itingiwat da a babae. Adda ka din ang ngagmo apan ang dadaal na king ka? Awan pa'y mo't. Mutlagayam. Kit agsususpitsa ka adagos ay. Nyalaki di. Mabalin ka din agsarita ta, Terry. Ha? Maipapanitihan niya, Manang Mara.
Anya timbagbagam kininanang, ah? Anya? Amangan no kumkumpurmi mga ngamin timpulpulong mo kan kwa na, iso akas jay. Saan ka ang maawatan, manang? Madlaw ko nga adayo tirik na ninanang kanya. No maipapan iti day taabanag, awanan ti amok dita. Araramidak lang ti responsibilidad ko dito'y balay, kan saan ka nadadaulan kininanang. Saanin ang masapul nga aramidak ti kasta, tanapigsapay met ti mata ni nanang, makitkita na ti mapaspasamak. Ha? Pabida ka ngamin nga abirat, pwe. Siyak pa'y ti pabida ita, kat si ka lang arudan ti sadot. O, diri morti pud no? Dayta ti jak kayat kat, ti pabasulan nak urawan mo ti dakas nga aramidak. Numaminsan ngamin, tumulong ka iti maaramid dito'y balay, tapno saan ang makaungot ni nanang kan ka, maawatam? Agpada tala amang, iso adi ka man agkasta-kasta. Isong nga rod, agpada talaang anay kamang. Inta kumaadwa, ti responsibilidad tari ti balay, tapno awan maibaga ni nanang. Kumusta kayon, tatang? Nay, ada kayo mo't gayam, Tere, anak kaw. Hindi mo mo't imbagbag nga umay kayo gayam iti apo kaw. Ni Eldon ngay. Adda ti trabaho na ita, tatang. Imay kami laang, takat ko ti agpaangin. Agpaangin ton malam. Agpaangin. Ada ka di parikot mau? Saan kami nga ron nga agkalaan iti abirat ko, tatang? Apay mait. Basol ko kano, no apay nga daw tirik na ni nanang kankwana. Kat maasar laang mat ani nanang, tadi na mat amo ti tumulong iji balay. Anya nga iti imbaga ti katugangam. Dinapay amo anagapa kami, tatang. No kasta nga raw, ang mga numasapol nga da pumanaw. Anya nga tanod dito balay laangan ti pagnaidan yaw. Kasaritak pa'y ti katugangak, maipapanitiday ta abanag, tatang. Ta kami laang ti agadjas, nanang. Anyat kayat mo asawan, Tere. Agnaad kami laang ni dyan ni tatang ko. Iti kasta, kat maliklikan ti gulo. Saan kami ngamin nga agkalaan iti abirat ko, nanang? Jakmat kahit ama stress kayo, no kasta nga agap-apa kami. Dahita ti saan ang mabalin anak ko. No adaman ti rumbang apumanaw, dagiti sadaw. Iso lang aruden ti pagsirsirbian. Iso pa'y ti made ti panagsasauna. Anya lakit din. Jak kayat ti manugang akasta ti galad na. Kasaritam man ti asawa, Meldo na nakaw. Apay ni Tere, nanang. Anda ka ni dakas nga naramid na. Awan mo't kiti, ngumkasla kayat na ti pumanaw. Apay ka raw, nanang. Wala, tasaan da nga agkaalaan iti abirat na. Dayjay tumunga min amara, kasla di na ammo ter aramiden na. Di na lang aruden ammo ti tumulong, isupay ti adu ti sauna. Kinasari tayo kung manimanang mara ah. Kano ko silap ako silap. Kasari tayo lang ni Manong Sander, nanang. Wan, kasaritak taw. Ngam ibagam kin ni Tere, tasaan kayo apumampanaw. Saan mo't amabalin nga ibatinak dito Amangan numatayak adagos, gapo iti stress ko no ibatinak dito Pasensyakan, sandaranak ko. Gampanag ko nakat may mayat no agpatakder kayo laangan iti simple akalapaw yaw. Maawatan kayo, nanang. Diyak kumakayat nga aramidan da ito'y. Ngam no agul ulima ka. Amangan no agkinabildan nga agabiran. Oray siya kat kuskusilapan nakpayan ti asawa manak ko. Okay lang, nanang. May mayat mo't lang no pumanaw kami. Tapno maliklikan ti Riri. Kan parang makamiris ni bakit ko. Agyaman nakuna ay tamaawatan na kanakaw. Do saan kayo abise? Pumasyar kayo lata dito'y balay Kung nanang, di kayo madanagan.
Ang ngagsakit tinakam ko kada kayo. Amok nga damot laang tinagkamalyan ni bakit ko. Naragsak kan iti naramid mo, sika, Terry? Ay, sana siyak ti apa, manang Mara. Gapukan ka, papanawon na kami ni Nanang dito'y balay. Saan asyak ti nagdesisyon dita? Amo ka, sinugsugam ni Nanang. Saan kong aramid ti kastanya? Uray saludsodem pa'y kininanang. Anya manag, ti pag-apaan nyo adwa. Desisyon ko, timang papanaw kada kayo, Mara. Ang ngaasim, ta di mo apaan ti abirat mo. Nukas ta nga rod, paboritism kayo matgayam akatugangan. Nasaya atak katao, amo ni Terry dayta. Jakla kayat ti gulo, kanjak kayat ti maestres, nang rona pa'y kat feeling dunya kamit no adda ka dito'y balay. Awan pa'y ti kunam at tulungam ti abirat mo. Diretsuan kan, tapno amaw. Paboritism mat ni Nanang mo, Sander. Rugyam ki di taging paki tumakartan. Anusan ta pa'y laang ti agabang. Kasla di mo mat mangmangag ti bagbagak. Adda paboran ni Nanang mo. Tilaang mat asawa ti kabsat mo ti paborito na. Saan nakasta ni nanang ko bakit? No amom tararamidam. Awan ti makagapo. Tapno makaungot king ka. Oo, di mon kanunungan ti aramid ti inam. Nyalaki din bakit? Sika ti adda nagkurangan na. Sa ita, sa bali a tao ti papasulan. Narigap mo ngamin, no di ka aggunay. Itaam ni Terry. Kay kayat ni nanang, taam muna ti tumulong. Am muna ti aggunay dito balay. Kitsi ka, piling dunya ka. Agraman na nga nam, ipainaw mo pa iti abirat mo. Dahita ti sana kayat ni nanang king ka. Uhu, anya laki din. No anya ti desisyon ni nanang, irespito talatan. Pitsapel ako ma, tamalawlawagan mo ti panunot mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay dagita nakadado papel nga inwar mo ading ko. Dagito'y dagijay na usar ko, papapel iti high school ak manang. Inwar kon taramidek man na pagkabilan iti gatangan ti tao diti store. Ay when ading ko, mabalimot dayta, nang runa ita ta maiparitan ti agusar iti supot. Nagdakkel ti multa manang. At nga rutam amo kiti sentro tiliwan nga agus usar iti supot iti panaglaklako na. Ket nagmulta Ay wen nagdakkel ti multa na. Iso anarigaten, no saan tayo sumurot iti patakaran. Pudno dayta ading ko, ay when gaya, mangisurat kanto man ti bawal ang supot. Dita sangot tapno mabasa dagita gumatang. At dan tinaisurat ko manang, iso na laang tasan ko pa'y ipaskil. Inton madamdaman to laang umalpas ta amangal daw. Wen tap na amin to gumatang ket magitugot dati sarili da nga eco bag. Ayun manang, nang runa dagiti adu agatangan da. Dahito'y papel nga aramidag, kat para lang ka dagiti babatit amagatang. Hello, pare Unad. Hello pare, nasaya ta sinong batang tawag ko. Apay pare, anyat mo sapol mo. Wano adayawis mo? Nalipata makasangay ko yung bikata pare. Ha? Ayun gaya man niya. Nalipatak matan ka po iti kinadot pampanunotak. Oo na yan. Umay ka nga umay yung bikata pare. Ay katuan na pare. Abay, Agparti kay ti baboy.
Si kakit di mat pare. Kalding lang ti parjek pare. Isang umay kang umay. Gumurak king ka no saan kang umay. Anya lagit din. Awan pa iti kasangay mo ang nagabsenta ka pare. Kanayo nakban kadda. Ala, sa paham nga rot ti umay inton bigat ha. Talo tayo kada pare. Orla namang parte ti kalding nga ginatang ko. O sige pare, umayak nga umay. Isaganam ti inuman tayo. Ta sigurado nga adumanin abote ti tumbaan tayo. Ay, kunaklakit dinada kay jelikod nga gin indayon. Napan kagayam nagdegos. Apay papanam? Mapana ki dyan da pare unad, bakit? Ha? Uminom kayo manen? Si kakit di mat. Uminom nga ibagbagam manen. Kasangay ni pare unad ita. Anya? Kasangay na. Isa o pangasim ta saan ka kumanga agungat. Kan palubusan na kamapan ta kumparing mat. Dayta ti paglaingam. Sigurado, agawid kan tumanin ana barbartak. Saan mo tumanin nga amo ti lubong mo? Salbag ka? Ay, saan man bakit? Noon niya tilangak apumanaw. Isumot lang tilangak nga agawid ko naktumot. Patsyam? Anya lakit din. Mala, ingkan numapan ka. Sumanao pa lang. Arang! Kunaklagit din o sino ti sarsarunwag ako bo. Da kayo magayam lakay tangad. Kanya? Ay, naguyaw ka mo tin borsyaw. Nauyaw nga. Ibagbagak lang mat. Kan may sa, pudno mat ako bo kayo. Anya lakit de. Ay, puno ako buwag. Sa mo amasapol ka, ibaga. Anya. Mala. Sorry nga rudan, tatakubo. Ay, wan. Apay, papanan nyo aya. Ay, mapanak man na yan ni Unad, nakasangay na ita. Nagpadat ang arod ay ti papanan. Ha? Ijay mo't lang ti papanak. Inawagan nak kami ni Dikalman. Ay, kasta ka ay. Ala, kuyog tangarudin Anya? Ay, umuna akong tata. Nagbayag kayo matamagmag na. Kasla kayo kuton. Nagbuntog. Sakit kubo kayo pa'y. Ay, yan yung laki din. Hunay ka na ya, borsyaw. Nauyaw ka talaga. Kung namala no saan ka ngagkubaw. Alaw mo na ka malagay. Sumanao ka. Amom ngay pare. Nalabsak nila kay tangad di tatalan. Kunaktaggidan kami. Ngamay na po. Kasla kuton na magmag na. Anya? Ay, naguyaw ka mo dun, pare. Saan ko matingoy-uyawan na? Ibagbak lang mo. Anya lagi din. Di ka lang arot inubang. Tapno naggidan kayo asimbang pait. Oho. Makaub-uba magkingkwa naman. Nagangdod oh. Ni takarkarun na jo. Pudno man. Makatawon sa mo asa na nagdigdigos. Sumanao ka, pare. Ingka kit alayanin te kaldeng ijelikaw. Tarugyan tayo nga ito now. Tapno da pulutanan nila kay tanga. Dintun madamdama, pare. Nako. Ad-adamang kid din nga umangdod nagpulutan iti karni ti kaldeng pare. Ay, unay ka na yan. Day talagoy. Uyawa talaga ti amaw. Ingka kay ding. Umangdo da sa asawam. Salbag kamot, pare. Ay, naluto. Hindi pulutan tayaw. Apay, awan siyat. Anya. Ay una yan. Apay. Mano ay abote ti kabagila matungbahan. Tatatangad. Ay, matumba amin na buta eh. Ngamsak ti pulos, asa na matumba. Nagadwa sa asawang bursyaw, ikakagumasakain. Oh, at ito'y 2,000 pare. Si kaman lang ti mapan gumatang ijayan ti grocery ni bakla. Ha? Anya nga tigatangag pare. Gumatang ka nga rin ti arak. Birti katangan, tada ni Uncle Tangad, makisyat. Ay katuwa na. Igatang kong arod amin dito yung 2,000. Uy, nigatang mo amin na, hinta sigurado nga umay pa inton madamdaman na kiti daduma ko kumpare ta. Alang arod pare. Innakon. Tiyawanan bay na bakla. Ay na. Di pala mabangkrap ti grocery na. Salbag ide. Tila isursurot na iya sango ti grocery na.
Bawal ang supot nga. Uri pa, pinakita kami. Makapangariyat ang baklat, Diyos ke. Di pa'y lag-expire amin na lako na. Inak man la gumatang iti sa baling store. Naibusin ti tayo pare. Ah, Kabalam ka di ba ti mapan gumatang? Dua tama pan pare. oo na. Mapanta. Saan nga yung grocery ni bakla ti paggatangan da? Pare. Apay, saan nga ijay? Tinaggatangan mi tay. Saan? Pare. Ha? Napanagimatang ijayan ni Bakit Inga. Makagat-gatang iti grocery da ja bakla. Ha? Anya? Awang kumati gumatang ijay. Tapos nag-expire amin na lako na. O borak to ba iti paglaklakwan na takitaan na. Nini. Mabit lang pare. Saan ka mawatan? Anya ti parikat mo ni baklaya. Apekas daw na pungtot mo king na. Salit na da ja bakla. Ay na. Idisogan ko na da ito doa gam-gam ko ta maulaw iti makatawan. Ha? Dahil saan ko makariingan ka? Ha? Anya? Tilan to man kami ni sursurat na iti sangot ti grocery na. Bawal ang supot kung kuna nakiting. Ha? Anya? So malaga masan ka gimatang ijay Tanabasam ti insura na bawal ang sopo. Ay. Saan nga glablabos dahi ja bakla kunak to man? Apay aya. Anya launay ti basol ni baklakan ka. Taapay akas taunay pungtot mo. O borak to ba ti paglaklakwan na? Ay, jak amukan ka, Bursyo. Saan ka maawatan? Nung atamapan kay di grocery na takitaan ti impalkat na iti sangwanan ti paglaklakwan na. Tawanan ba'y na bakla? Anya? Di pala mabangkrap ko na nga ron. Bumasit ko mati customer na tapno ma-expire amin ala ko na. Tama panak to man inton madamdama. Kita man tin surat na ngay bagbagam. Hinga kitaan. Tanong makitam da bakla. Ibagam gan ko na. Asan atila isursurat na iti grocery. Ibaga na lang no siyak ti patpatamaan at agbuksing kami lang. Ha? Sana siyak ti paglulukwan na da bakla. Maguyod ko ti ukeles na kunaktuman. Oray pe kasano kadakkel o kabase. Ay na, apo. Awan kam amo na takasta unay gaya mo ti pungtot ni Borsyo ken ka. Ading ka. Wan nga rod manang. Ngam, ha? Imbes na sa tayong amo asupot da ja Borsyo. Insumat tinang ibuking iti bagbagina. Isumit. Insurat ko abawal ang supot dita sango. Tapno mangitugot da iti bukod da nga eco bag no umay da gumatang. Ngam da ja Borsyo, sa bali matinagawatan na. Impadlaw na lang nga rod asupot. Mangibabait. Ay, makapakatawa da ja lalaki. Naglastong ang sasao, ngam supot mo't gayam. Bakbangking pa'y. May parit agusari ti supot, kunak. San ko nga imbaga, ama ay parit agumatang dagiti supot. Akas kinkwana. Iso tinagawatan na, iso saanan nga umay gatang ditoy. Ijayan ayan ni Bakit Inga ti paggatangan na. Bayam san kumot akawalan? Agasam man, tay pagpagana pa'y kanong uburin na ti paglaklakwak, manang. Padason na Padasin na talaga. Ipakulong ko Sakit din ti butbut nga na. Oho! Logo bakto pa'y tawanan ba'y na Borsyo. Hay! Supot! Mabutang agpakugit. Anyang iti angot na daydayan. Nay, si kamot gayam kumaray. Nagapam nga Nagpudot ti panaway. Sakit awan pay payong mo. Ay,
Nagapuak man di grocery store ni bakla. Napan ko man kinita ti bagbaga nila kay ko apakabusbusitan na. Ha? Ay, isugayam tinapan mo kinita, maray. Nakita mo nga raw, niya timpalkat ni bakla ijay. Tsaka mo, na makakatawa ako noon niya. Bawal ang supot. Day tala ang tinaisurat iji sangwanan ti grocery na. Anya? Ti kayat asawan ni bakla ijay, maipari ti agusar iti cellophane. Ngam day jay mo't nga asawak, sa bali tinagawatan na. Ti kuna na siguro, maiparit amapan gumatang dagiti supot. Ay, na yan. Imbis na saan nga mo titatawa supot. Iso mo lang tinangibuking iti bagbagi na. Ay, na yan ni pare Borsyaw. Kas iti kanahan nga ibagbagakkan kwa na, saan nga agam amiris? Oray sa bali tinagawatan na ipapilit na lang tati amuna ya. Ay, yan nga nga ita. Iso lang arod tinakababayin, salbag. Ibagam king kwa na. Umayak ka balayaw, inton malay. Amom si Kaborsyo, no maminsan, amirisam nga umuna ti basbasaam. Ay, imbes asan nga mo ti tao asupot ka. Si kamot lang tinangibuking iti bagbagim. Ay, Osang, adyan ka din datang ibagbagam. Ti insurat ni bakla di sango ti grocery na, abawal ang supot. Nita, ulit-ulitan na. Pagpasinak kami na! Ti kahit asawan day jay, maipari ti agusar iti cellophane. Iso ano mabalin, manghitugot iti eco bag no mapan gumatang. Anya? Kung ungot ka matlatan nga awan makagapaw. Ay, sikat yan ada na kababayin ita. Nang runa, katimanon kinibaklat imbagbagam nga uborom ti grocery store na. Aha. Asino mo ti sismoso anang idanon kan kwa na? Ha? Iti kinaado tinang ibagbagaam. Mas daaw ka pa ilaang no kasano ana idanon kan kwa na. Ay, jak amo kan ka, Borsyo. Anya? Among paray, pagkakatawaan da ka grocery store ni bakla. Anya? Si kamo nga min pare. Di ka pa'y amirisin nga umuna. Sakbay ka nga agriak. No nyaman timpal ka na jay sango ti paglaklakwan na inamiris mo kumaaparay. Imbis asikalang kanti asawam ti makaam asupot ka. Imbuking mumutin ti bagbagin paray. Sikagit di mat pare. Puno mo ti bagbagak sa naya paray. Anya nga ita. Pagkat katawaan da kalaki nga ruday. Ay, uray sakit. Di ako makikakatawa. Ha? Tatatangad. Ibagbagaman ang doon nakalakay. Nangang doon ka bagayam kapunta saan ka nakugay ka. Salwag ka. Naglastog ka. Nakuyoyaw ka. Saan ka bagayam nakugay. Lembag laki, di na kay palka ni bakla, di bawal ang supot niya sa ang uting grocerina. Gapoy di na diyang palka na, namwa na supot ka gayam. Adya laki, day. Yeah. Oh, kumusta Borsyo? Padpadaanak matlakid din ti ibagbagam amapan mo uburan ti grocery store ko. Manang ipapan ka mat Borsyo. Tinsurat ko abawal ang supot. Maiparit ta agusari ti cellphone. Tagmultakit nga rod ti matiliwan. Ay, saan mo man asang kadagulit na ita? Mapleng tilapayag ko. Imbes sa saan kong amasupot ka. Imbuking mo matibagbagin. Una yan, atakrot mo. Oy, saan nakatakrot niya? Ay, naimbag pa kanyak. Tauray baklaak. Inturturid ko, tinagpakugit ide. Hala, uray nagdakilabo ng tinusarday di tatang ko. Angam, sika lalaki. Lalaking lalaki. Takrot ka matgayam. Anya? Padasam nga uburan ti grocery store ko, tas ikaw ti uburan. Sana siya ti butbut nga ma? Sino pa ti supot? Isupay ti nakaharit yung naglastong. Anya kalaki ti Borsyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag,
ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo si Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Hello, iti kapipintasan a prinsesa. Nakariing kandungok? Ay, makapakilig ka mo't my love. Uray laaglag tulag to'y puso. Wen, my love, kaririing ko. Ngam sa anak unay anak katurong, tas ikamot latan tilinaon ti panunot ko. No kastangag kidamak, sikat ti matagtagainap ko. Kat no agmulagatak, tilatakin na po, gim ti makitkita. Apo aya, una yun amamimiss ka, my love. Oh, daytaman, nag-sweet ka meten, my love. Isungay ayaten ka unay-unay, sis. Kaday tinay, agkan ka man uray iti telepono laang. Aday ta, napnuan dungo nga agak. Ay, kinikilig siya ako. Ay, ayatin ka matunay, pogi. Si kalaang awanan sa bali. Promise, mua-mua, chup-chup. Promise, my love. Basta ikaw ang aking prinsesa. Isungarod nga ikarkarigatak ti agurnong. Tapno makapagkalaysatan adagos, my love. Katnay, apaw, nagriga ti long distance relationship. Iti cellphone laeng akanayo na makatungtong ka. Una yan. Kaya't kan unay ama ka din na. Ken makita iti inaldaw-aldaw biyag ko. Ay, sige nga rod, my love. Agtrabaho ka na imbang tapno makaurnong ka. Kat makapagkalay sa atamot ton. Ngamne, trabaho ti asikaswam dita Saan sa Bali? Opo, my love, so sweet. Anyalakit din. I love you. I love you too, my love. Sige, awagan nakmanen inton break time mo. Chup-chup! Bye-bye! Okay, bye-bye. Paray! Itay pala nga uni dahi ta cellphone mo nay. Apaw, agsasaro no to text. Nay. Dahi taoy. Kita man bait, ang mga no emergency. Kita ang pare, ang mga no sino dahi ta. Na. Kita man nga rod pare. Amangan kiti no emergency nga agpaiso. Ay sos. Nises may labmet gaya manan. Ay na. Sos. Mabait laang tabasaak man. Naka-ado atex na na My love, nasaan ka na? Kumain ka na? Baka nababasa ka na ng lingat. Awanak paimat nga rod amang punas itilingat mo. Anya ti obra emon dungo. Apay saan mo sinasagot ang tawag ko? 10 missed calls. Apay saan ka nga ag-reply? Naka 20 text account. My love, reply ka. O baka adan sa balimon. Iso sa anak replyan. Baka agdedit kayon. Isuan nalipatan na kon. Pogi, ag-reply ka. Sus! Patay kang bata ka pare. Nakadadugaya man ang message ni my love mo. Ay ngam, amu naman. Amadama ka trabaho. Sus! Sa bali pa yun di pampanunutan na. Nakidate kan samot tayo iti sa bali kung kunana. Ay, isungarod pare. Kaya't nangamin kat minuto ti i-update ko kenkwana.
Ay sus, nakasarsara ka ko na talaga. Tani, 2 oras madgaya man nga agpaiso. Sus! Bantay sarado ka pare. Uray LDR. Wano long distance relationship. Ha! Asino nga imat nga men, ti sana matanagan iti dahi ta kinapogin pare. Ang mga no isukat mo iti sa balay. Uray siyak mata. 30 missed calls ko naman. Kan 20 texts ay shout! Ay, nagbayag asumungbat. Hello, my love? Hoy, si Kapogi. Apay anak kabaybayag mo asong batan ti awag ko, ha? Nagbayag mo mo lang ang replyan ti text kan chat ko. Ha? Amangan mat no sa balin kar aramidam dita. Amangan mat no addan chicks mo. Ha? Oh, my love mat. Amom mat na iti obrak. At daak itay ijay sirok tilugan. Madamang agrep-reperak. Saan mat ama bali na kanayon nga igam ko ti cellphone ko? Tagungat mat ni boss. Kan may sa, nagado ti customer mi itay. Raspay. Palusot? Di ko namket di. Talagang addan babaim dita. Ha? Amangan ket di no isupay ti madama nga i-prepare mo. Kunakan ka, Pogi. Adala maamuak agsaga na kakanyak. Ha? Saan asyak tiluklukom kunak manan? Ay, anya ka mo, sis? Saan ka makawawat? Di umay ka ditoy. Taumay mo i-monitor dito CCTV ti shop. Makitam ti amin nga aramidag. Makitam? May turadnak pa yun ngongtan. Ha? Kastay ko nakkan Pogi. Apay ti ko nam, itulok ko ang maagaw na kati sa bale. Ha? Kukwa ka laang, nawatam! Nawatam! Ti awanan bayin, inidip nan ti cellphone na. Talaga nagbalbaliw kan Pogi. Sigod anak ka sweet ka kanyak. Kanayon mo asong batan ti awag ko. Kan nag-reply ka dagos iti text kan chat ko. Maamok lang at delim-limad mo kunak manan. Ha? Makitam! Ay, nalpas man ang timay sangal daw. Makabanog, mate. Nagado nga minti imparipir na kiti customer. Nimbaglakid din tanalpas ko amin. Dakal mo't basit kita. Anos laeng Pogi. Makalungaw kan tumat laeng. Tinasaya at maturog akon. Ne. Unay madaytan? Kasla earthquake advisory? Kitak man. Ni madlagayam sis. Sus. Alauna pa ilang iti parbangon. Ang yamatan. 99 plus messages sa 56 missed calls. Makadisturbo iti pan naturog. Kung naglakid din no emergency. Aguray ka man. I-off ko man lang ti cellphone ko. Aday ta. Ituloy ko kitdi ti maturog. Pogi, naka 90 plus messages sa kunkankwana. 56 missed calls, mare. Ngam di naklata sungsung-batan. Parbangunan ngam awan ni Hoy ni ha. Ay, mare. Ang mga nunapan mo na kay kabaret. Nagbiro kiti kasugat mo. Ay, padasan na. Makaraman kanyak day.
Amom nga Rod, kat ada kami dito Ilocos. Isukat adami dito bagyo. Ay, mamok, mare. NBI kaya ito. Nalaing nga imbestigador ko naman. Ay, trunes, mare. Oh, tinasaya ating karantaan. Tamang ano da kakabkabalay ng ijay bagyo. Iso asaan na kaamasang wasong batan. Ay na, mare ka, si kamat. Sana mabalin. Kukwak lang ni Pogi. Kukwak lang, mare. Jak itulok asabali ti agnumarkan ko na. Go, mare. Ilaban mo, ti karbang kami ti ayat. Hello, paray. Sapsapulan na ka ni Baus. Apayasan ka kano simrag. Itay pa yung urayin na ka. Pare, nasakit kami di pagbagik. Ay na, kinagagat mo na itan paray. Kasanaw, diretso mo't kami di pa nagtrabaho. Ay, saan ka pa yan na nag-day off? Ay na, marigatan aray tabagay. Masapol ang ag-day off kamat kamay. Masapol nga mi na makaurno nga kadagos, pare. Awan sirbi na taurnong mo paray. Na magastom tumot lang, iti pa nagpa-ospital mo. Pare, Sige paray. Tay bagak kinibaws, masakit ka. Aginana ka pa ilaan nga raw. Agpaimbag ka. Dumaw asak to dita ka seraminton malaw. sige pare, agyaman nak. Malangarot paray. Bye-bye. Nay, sino nga tanay ito si Mardang dito batog ti Siapmay? Ang mga nagpatarimaan ni Tilugan. Hi, Jigger. Si Kamot Gayam says. Ay, nakaumay ka man dito bagyaw. Wan, kat, ayan jay gayem mo analaing nga agulbod. Ni Pogi, ti kayat masawan. Iso ti ginagaram dito eh. Sino kumapay? Ayan na, iparang mo. Ay na, sis. Saan ka kumangagis iskandalo dito siya? Pangmaasim Ta saan nga to ti boses mo, tanay? Nakababain ka na kiti customer, may. Awan bibiyang ko. Ala, irwar mo ni Pogi. Itan! Ay na, sana simrek ni Pogi, sis. Adda ijay dagos na. Masakit. Ay na, sobrang aminan ti bannog na, iti pa nagtrabaho na. Di ko namkit di, rason na laang masakit. Siguro, napanakidate. Kunak tupay kat, insukat na kun talaga. Anya lakit din. Sana kasya tigalad ni Pogi, sis. Si kalang tinubya na. Nasingpag tigayim kaw. Ay na, di mo isakit daya Pogi. Madanunak lang adda sa bali a babae ijay dagos na. Talaga ang makita na, makaraman kanyak dayay. Ay. Madi ati kasta nga obram, sis. Sos, mapukawan ati kinataraki tigayim ko no kasta. No imbagak nga aramida. Aramida! Sino nga taday ta? Tinasayat. Mapankuluktan tiri daw. Mabidlang! Anay ko! Siyak daytoy! Apay atinong panak. Anya ter aramidom dito bagyo. Mas naaw ka pa'y lang no apay asinipat ka? Apay adi mo sungsung batan dagiti awag kan text kas kada chat ko kan ka? Sis, masakitak. Tinumpanak pa'y. Nanayunan pa'y ti sakit kon. Ulbod! Ti ko namkit di. Iso nag-absent ka. Taadaing nyawid mo dito'y ababae. Anyan ayat ibagbagam. Nan, kita manje babaem. Amok ngay lumlamang mo. Ay na, ses aya. Adda siguro dito'y sirok tilamisaan. Dito'y likod tiri daw. Ay, dito'y banyo. Ay, dito'y sirok ti kama.
Wano dito unag tilakasa. Wano dito ayan dagiti karton. Ay, nangidulinam iti babaem. Irwar mo! Irwar mo! Unay kanses aya. Saan kung tupulos ang maaramid ti agbabae? Taloyalakan ka. Ngam, sumubsobra ka mateng. Awanan ti peace of mind ko iti kastangar aramidam. Makapa-stress kan. Pogi. Wenses, nauma ako iti kastang ugalim. Apa iti panagkunam? Agnanayon ang maawatan ka. Ses ka talaga, obses. Pogi. Kaya't mo 24/7 tang agchat-chat kan agin inawag. Sana kla nga makareply adagos kan ka, kas kalaason at taul. Unay kan ses, saan nakarobot? At trabaho? Saan lang ati makichat-chat ter aramidak kan ka? Sorry, ay ayatan ka nga minunay. Diyak kaya tamapukaw ka kanya. Nauma akong ses. Hala, kaya't ko ti agin na. Kasla ko maro ti sakit ko gapo iti ugalim. Tinasaya at agbrektan. Pumanaw kan dito'y dagos ko. Agawid kan. Masapol ko tagin na. Hala, panaw! Pogi, Pogi pangasim. Di na kumamot papanawan. Pogi, ayayatin ko unay. Pogi. Jak itulok nga i-break nak ni Pogi. Iso lang, tinakariknak iti ayat. Oray pandag. Ay taglata. Pogi, my love. Dituyak lang tersena iti sangot ti dagos na. Oraya karumuan. Pasurutak ti papanan na. Dayjayan ni Pogi. Rimuaran iti dagos na. Apay ngay nga adaimet na at traveling bag. Papanan na nga ta. Ay, tinasayaan. Surutak. Nagsardang iti bus station. At naglugan iti bus nga agpailokos. Agawid ijay lugar mi? Ang mga nusurutan na. Tati amuna nagawid ako. Tinasayaan. Aglugan na iti sabali amas. Taun-una ak amakadanon ijay Ilocos. Haday ta. Nakaluganan ni Ses. Kat ni, umanaw ang tibas ang nagluganan na. Ay, nabang ara na kiti gusto. Anyamot tanday ya babae. Imbreak ko lang ako dun. Surot pa ila surot. Ay na. Imbaglaan hinta nakapanunot ak adagos iti pamuspusan. Iti kasta. Kat makapanaw matlaang daya babae. Tinasayat. Inak sumapol iti sabali a pagdawsak. Iti kasta. Saan nak amatuntun. Ken masapol ang maddaanak iti peace of mind. Ay, agyaman ak. Anya laki dinaya. Apa yun, Mare? Kasangsangpot mo ba ilang manipod iti bagyo nga magsangsangit ka? Kasano, imbreak na ko ni Pogi, Mare. Sinurot ko pa iji bus station. Tatiam mo katag pa Ilocos. Ngamsaan matgayam. Ha? Kahit na pananangay? Ay, diyak ka mo, Mare. Diyak mo't lang maawagan ng tinumber na. Imblock na ko ni J Messenger. Ay, awanan ni Pogi. Awanan, Mare. Ay, anya lagi din. Sigan tumat ngamin, Mare. Obses na obses ka kini Pogi. O anya, naumamatan siguro ayay tao. Nagtoxic tumat ngamin ti ugalim. Makapabagkel kamat ngamin nga agayad. Ang sana bale, Mare. Adu pa iti mas pogpogi nga mison.
mare. Ay ayatak ni Pogi. Agbababawi agbalbaliw akon, mare. Aww. But then, ano pa, naudin ti amin. Tinasaya at lipatin mon. Oh, may kan. Agpalami istakit di, babae ni ti arak. Ala, umay ka dito ay. Balbaliwam day tanga ugalim. Una yan, obses ka iti lalaki abandak. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Sa dino ka di manin ti Papa ng duro na kay. Siguro adda manin mapan mo pakipunsyunan niya. Gusto ka, Mila Bagay. Itang aminti ka sa anak ni Tata Punso, kita kaya. Isote pa panan may gani pari magno ita. Ado ka no, kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ayala kay. Yeah. Day talatan pakipang panganang ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak na aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mo gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapor. Hindi bakit mo. Ay, laki, tinaya tayo sa tulungan kanto, ito nawan pa panan ni pari magnaw. Sige, inakon ba kayo? Aguro uray ni pari magnaw ni tarwa. Di nagdanag ka eh. Mangyawid ako pwede si tayo ito magan. Ay, di ka manin mangibaba induro. Makipangan ka lang arudan, mangyawid ka kay. Ha? Nagmaditikas tang aramid mo. Agasan, may naita ka ng pare doon. Ay, agpila kayo mo. Mabulungan tayo. Arit na kayo, aglupyasan. Gusto ka, Hindi kayo laki, di mo na yan. Hindi laki din na yan. Agpila kayo ta, mabulungan tayo amin. Baka pangan tayo taniya, doon sa gardada. Pinak pa yung mga anak. Apay, nagpila ka tayo data. Maganda, nagsuko. Ang lalaki, di na kinarawan na ito. May kalong sa mo Ala, mga taro na pa. Alpasan na, agawit na. Papasan nyo pa yung mata. Siya, di mababay, pwede ka sa aramitan pa rin. Sulit mo Lalaki, rin, ano makapila damay. Mga Dalamin taro. doon, tadi pa Pinak pa yung mga lain itong mga Pasko. May kaluday ta nagpilan. Urang pa rin, para magdaw. Baka mo ka pa rin. Pakamit Basta mo yung na rin magpasa ka ta mga. nagpilan. Agawit ako. Baka mo ka, ano pwede, magbati dito. Wala na eh. Awan pa rin ko nga oray yung mabata dito eh. Basta na pa rin. Bang isupot ang tulad na nito si Dami, di balay lukas ka sana. Alam na kita, meron anak ka. Ika pilay karga dyan eh. Ipapudot tulangan ni nanong ito sumangpit sa kaya si tatay. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan nyo ngay kadagito'y. Sa dino kayo kumain. Inyawit ko na kita, anong ka pwede konsunan anak ka. Anya kayo mat ng tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pailaang. Nakababain. Inya ka lagi din ay anak ka. Patay ang sang ni nanang mo. Simbang pulda na naggapoy di pala hindi. Hingga yabanin, mga tayo kitin. Naimas ti sida tayo. Anya? Apa di mo maglagarawan ang nagita makan bakit? Lapas kami anangan kini mayroong anak ta. Idin to sila. Buy-buya kang maglagtar na kita makan. Makan ka na. Ay na, jak kayat dagita ang makanduro. Iso ano kayat mo? Sida umlat ta amin ng dagitan. Anyala, kitinaya ito sa awa. Ano? Hindi mo kaya timakan. Panawan na karudan dito kusina. Ibusag amin dagitang makan. Gaputa. Sayang mo. Rawot ka talaga. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasabak dito kanya bakan. Awan na ito high blood kanya. Kit no nagsalon ata ka tao. Awan to, ay sa bali amarikrik nakitibakit. No diti, panagbisin ko no awan punsunan apakidar ayak niya dito. Anya? Ay, makamu ka nga rodan.
Talaga addi mo kaya ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Di nakto nga rod pagpabasulan no makaana ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos at kinarawat mo. Kanya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanan. Ngala, ibagayo, dapay na pati ka pa kita. Sa dinaw, ti ko nang apapadam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Gusto kayo nana. Iso nga ibagayo. Manyati kaya't yung ibaga tapno sa anak ama uti. Hindi po niyo ang mga may busanak iti makan. Pangaasim ko mamot anak ko. Agbaliw ka ko man. Among ka de, asikan di pagsasaritaan ng itinang tao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Nya kayo lagi din na yan, anak. Baybayan nyo lagi tatak tao. Mapandabot makibonsyon, ano kaya na? Asaan ka na siya, ti pagsasalitaan na? Just, Ay, talaga natangkan ti ulaw. Tay talatan kinarawat mo, ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Tulungan ko lang ta, di na. Basta di yung pakasikuran lagi ti manggigyaw. Awan, bibiyang lagi tatawan niya. Saan nga isuda ti magpapakalgan niya? Oh. Makab mo kamanlagan. Makao makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsumsumbat mo. Pare, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagagin ka. Anya ka dito ita pare. Sila napatig ngagpaiso Ako nga pare, nadamag ko ka. Nagpasking ka nung itatalan ko yung tulbi ka. Pudno ka na Ay, uwan pare. Apay, kaya't mo ka dito sumorot ka niya. Uwan ka pare. Makandaitan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pag-ipunsyunan, saan ka nga pa uday? Uwan ka pare. Karnidaitan ko naman. Anya laki din. Sige nga rin pare. Dagasin tulad taon niya pala, hindi bigang. Agkuyog tantaw na mapalitayan datatalan daw. Uwan pare. Namnama, masaan ka maladaw nga umay. Tapno saan ka may busan. Sayang di karne. Sabino ka di man ang tinapanan ni tatang nana. Nakitak mat itay anak kasukat. Ay katnapan man nagsapulan na iti pakipunsyonan na anak ko. Among matanda yung amam. Kasla saan amang mangan iti kasdyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tata. Di la maumumay iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdyay mo't ti kayat ng aramidan. Mana, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripason, kaputagandanin ti exam yo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Un anana, nakababain lang amin ti kasdyay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Kaputa pa saray agdamag dagiti klasik kanya. May papan iti kasdyay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, balang agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare makan. Ipapas na mga talaga nag-gilos na dito sa kagana ka po tayo. Mabayagan na dami makasita ka dito basta. Di mo na yan pare. Si kalatan kita ka na kita tataw. Di ka mong aminin, malmal pa sa mga. Itay ka pa ilangan, so malubli dyan ti makan. Awan baby ako, kasi datang tao. Mga dawag kami na. Pagyan nga, hindi ba? Ingka pa'y mga alay ti kain. Ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare, agamit tan. Napsuga ko. Mabigla lang na rubakan si kakamit. Anak pa'y mga isupo, titisidahan di ba? Uray na kita. Anya? Talaga ka de, nga awad babain mo, duro anak ka. Anya ka di malinday tayo, bagbagayo na anang. Awan magdakas, wan mo matingin na lang ka. Kasano kung maakunayo ang mga ibabainak na? Sa anak mo't anapan nagtakaw, nag-hold up po no pimatay kita. Nagadaw din bagam. Gamsaan ka di anak ka babaeng, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat ka maglarod amangan. Sapay ugaling mo ti mangisupag. Makipangan ka lang arudal, nga manghihawid ka pa ilan. Basta punsyonan, si Candy turong ti matang dagiti tao. Apay, saan ka de, amang ibabaing ti kasta? Unay kayo laki, di na yan anak. Basta awan maling aramiday.
Iso di na kung pakasikuran ba? Baybayan niyo, ang sa ulat na nagita at tao, kayat na ibagat eh, kayat na ibagat. Gam nagalas, ti kasta pakasarsarita ang anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga mo ti magmapanakanaon ka dagiti punsyonan. Tulungan kit din ati asawa mo aglako iti natang iti palengke. Uy, kadinanan. Tulungak ko yung awanin punsyonan na pakipanganak niya. Hindi. Aniya. O, at ti kapinanang, agkape tayo pa'y. Apay, awan ka di man ti asawa. Awen nanang, kas itisigod napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awad deng-deng na. Itun kwan, pakaisagmakan na lang araw, tikas dyan nga raramidin na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang, ang mga numakaala iti sakit na adi na oras, gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bay am anak ko, kasarita tumarag ti asawang. Made, dinalabas apan panangan iti karne. Sa di numanan ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Mapalakpakan ka. Naputadaglaing ka anang pugtumila bagay. Uy, inagmanin makipunsyon di tataya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabayin ka launa yun. Di ka ka din akong ungat bagay. Alisto ka abumakit no kasta. Sige. No, ang mga numalataw iti papala. Mga lakangarudan iti badong. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba ka? Pang-aasing. Agreeing ka man. Apay ay duro. Ay, disturbo ka man iti pan na duro. Bakit turuan na? Nagsakit uray di tiyan. Di tiyan ako may turay. Ha? Ay, ka din ti mapaspasamak kan kalakay. Ay, mabit lang. Riinot ti anak ta. Itaray ta ka lang iti ospital. Sige, mangyaro bakit ta na sa... Talaga niya ako may turay. Sakit di tiyan ko. Mangan kan duro. Eh, baglakit din ta pinaruwarda ka mo ilaadahos iti ospital. Mangyaro bakit? Mga pagay. Natingmot dagita nakaidasar nga ipasidang kanyak bakit? Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no apay ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka. Gapo kadagiday amakan. Anya. Ay, sayang pa dagijay bakit? Sa pinagado. Ay, yung mga mo na bangles gayang dagijay bakit? Di mon sayangan dagijay a karne duro. Pag nakmam kuman ti kas di napasamakan ka. Rawot ka nga minunay. Kaslasaan ka amangmangan. Nala, gustong bagay. Bayan, talaga jak kaya tayo hindi mo pa makiponsyo. Jak kaya tayo na maulit. Tingin siya na pasabak kanyak. Pare, naimbag mata nakapasya ka. Aray, kumusta tarik na mo nga? Napakaruan ka magdami di daya pa nagsakit ti dyan mo. Food poisoning, di makagapaw. Nuwa pa nagsakit ti dyan mo, paray. Huwag nga rin, pare. Nakababay na dyan napasama ka na. Sa pala kumaha, paray, tagnagong kan. Pagpampanumutan, kumantikas dyan, napasama ka. Huwag pare magna. Diyan kaya, di mapalmakipon siya. Ang sakit tumarin di dyan ko. Mundya ako, pare.